Maying hapon. Maayong hapon. Maying hapon. God bless. God bless. God bless. Ang ato karong tubagon, tulo ka pangutana pero related ra sila, silang tulo parihara, no? Kay ang una mo ni atong tubagon karon, is sacred scripture true? Tinuod ba ang balaang kasulatan? Tinuod ba ang Biblia? Mao na number one. Ang number two, kung tinuod, how can sacred scripture be truth if not everything in it is right? So, sa kay pasabutan ni pangutanaha, giingon diri sa pangutana nga, kung tinuod, kung naay kamatuoran ang balaang kasulatan, nga naman nga naamay mga teksto nga di magkatugma. O, mauna, no? Ang ikatulo nga pangutana, nga atong hisgutan unya human sa ato ang break, what is the right way to read the Bible? Okay, what is the right way to read the Bible? Unya kay nga abi ninyo mga kuya, daghan kaayong mubasa sa Biblia pero dili mao ang pagka-interpret, mao nang magkasayop-sayop, no? Mao nang karong gabi una, ato nang tukion, ato nang hisgutan. Kung di na ito mahuman, sunod si man, nakaimportante man yung pulong sa Diyos, no? Kailangan din na kining Biblia. Sige mga eksoon, magsugod na kita sa ato ang diskusyon. Una nga pangutan na, is sacred scripture true? Okay ka na, no? Is sacred scripture true? By the way, kanang sacred scriptures, maunay sabi ni Saya, balaan nga kasulatan or sa atong kumun nga pagsabot, Biblia, the Bible. Of course, the answer is true. Tinuod. No, atong basahon ang tubag diri sa libro. The books of scripture firmly, suligon gyud, faithfully, matinud anon, and without error, teach the truth. Nga walay sayop, way sayop, nagtudlo sa kamatuoran. Written under the inspiration of the Holy Spirit, they have God as their author. Now, karon, atuning hinahinayon pag-explain mga igsoon, kining written under the inspiration of the Holy Spirit, they have God as their author. Now, karon, so may pasabot ani. Now, atong hinumduman nga kanang Biblia nga anaa nato ron, wala na mahulog lang in its final form gikan sa langit. Di ata magsugod ha, di ata manukad. Wala na ingon nga nahulog na gikan sa langit nga nasulat na tanan. Nasulat na tanan kanang printed na gikan sa langit nga na inakapunit dayon mo na igipasa-pasa wala dili no kani gitunol sa Dios day nga mo ni Biblia to ninyo oh kana dili then ikaduha wala pud ni kaning Biblia wala pud nagpasabot wala nga ang Dios nagdiktar nga unsay isulat. Kaya importante na ha, unya masabtan na medyo naglibog siguro ta, nga nung wala man gadiktar. So pasabot di ay padre, kanang piki, ginining di ini, tinuod ni Biblia, kay ang Diyos, no? God did not dictate it to human scribes. Wala gadiktate ang Diyos kung unsay isulat mechanically, nga wala igo ra gyud nagsulat ang tao, sayop na. Kanang duha, ha? Akong balikon. Ang Bible wala na mahulog gikan sa langit in its final form nga ready-made na. Okay, ikaduha. Wala pud magbuot ang Dios. Wala pud siya ingon nga ingon dili nagbuot, wala sa nagdictate. The word is dictate.
word for word kita din nga gidikta niya. Oh, kanabang word for word yun nga gidikta sa Dios. Dayon ang tao nga gidiktahan igo rang nagsulat nga wa gyud ni gamit og una-una ang gasulat. Nga igo ra gyud siya nagsulat period. So kana now karon unsa man ato na pagtubag? Unsa na to pag-explain? Kung kahinumdo mo sa miagi natong semana, no may atong nahisgota, ang Bible nasulat tungod kay naguna ang kasinatian sa mga tao. Tradisyon. O ang kanang gitawag na living tradition of the church. Kumbaga, sige, para mas masabdan sa mga yano natong naminaw, kumbaga murabag diary. Murabag diary, murabag kada adlaw gisulat sa nahitabuan ng adlawa. So then gibutang dayon sa libro. Murag ingon ana ba? Mo nay living tradition pero kining sa Bible dili lang ingon nga tanang experience. Bisan unsa nila isulat, kundi ang kasinatian sa mga tao in relation sa ilang pagtuo. Basta in relation to God. Anything and everything related to God, maunay ka na lang gisala. Kumbaga, masamgi ka sa nagkaraiyang kasinatian, maunay gisulat. So, wala lang nahulog ang Bible na kumpleto na gikan sa langit, kundili ni agi sa nadaan o kasinatian, wala pa nasulat ha. Ang uban na gani, dugay pa nasulat, kay mas nadugay-dugay ang oral tradisyon, kanang pagpasa sa binaba. Pasapasa gikan ni lolo paingon sa apo pero istorya ra tanan. Murabag kana bang atong lolo moingon nga apo kining ato ang kaliwat kanang mga kon mani no mga palaaway. Pero ingon ana ba? So gipasapasa ang tradisyon ba sa baba. So na uban na sulat diretso. Di pa pud sa kabalo kay masulat ato din. Oh, di pa pud kaayo, wa pa puy materialis, no? Wa pa puy materialis. So binaba ra gyud ang pinakasayon. Binaba ang pinakasayon. Mautang tauban taud-taud pag na sulat. Pero di gyud na malimtan. Di gyud na malimtan. Now, karon mao na human sa mga kasinatian, human sa oral tradisyon, human sa pagpasapasa pinaagi sa baba. Aduna na dayoy mga pipila ka mga tao sama sa ilang mga pari. Mga nagsulat, nagisulat na dayon. Mugdiha na mugna ang ato ang mga ang atong balaang kasulatan. Tanan ilang ilahang kasinatian uban sa Dios, etc. Now karon. So wala na tay natubag na nato mga igsuon no nga ang Biblia wala lang nahulog gikan sa langit nga ready-made na. Kundi ni agi sa nagkasinatian gipasa-pasa hangtod nga na desisyonan nga isulat. So na-compile. Karon kini ikaduha mo ay krusyal. Sige, pa tama Brian Ray. Sige, Kois. Pagsulat nila dre, unsa may lang gisulatan ato nga wa man toy sa unay manipulat kana mo ay ilahar gyud na. No, ilahan na gyud na naay mga siguro ang uban tablets, no kanang stone tablets. Bato. No? Oh, mga bato. Uban dili to mga panit sa mananap. Oh, panit sa mananap usapod. Panit sa mananap. In fact, naay katong nakita nako personally no nga katong dito meeting to sa Roma to ang may museum dito the Vatican Museum ug dito nako nakita nga sa panahon gyud sa unang panahon ba kinaa naman ang Ehipto di ba kabantay mo sa Old Testament na naman ang Egypt na naapil naman sa ilahang hisgutan ng mga lugar nakakita gyud ko ug nahikap gyud nako ang mga sulatanan mga bato gyud nga ligon gikulit yun na grabe ka ako di ko ka imagine nga dugay kay human siguro usa ka litra dugay kay human og kulit gig kulit gamit magkutsilyo ano bang murag kaga kulit ba og kanang bang sculpture bisod gyud na dre kay kana gani maghimo og lapida di sa kon ko kutsilyo oh tinti bisura mo ganito dinukdukay ba gyud na ano dugay ba gyud kayo si anyat sila dali ra kayo ano bang mo na ila pamagi muna sayon para nila sa una no so muna no karon diritas ikaduha kining giingon ba written under the inspiration of the Holy Spirit they have God as their author now akong basahon kini mismong gisulat sa ato ang mga libro sa simbahan akong kutloon God
chose certain men who made use of their own faculties and powers, so that though he acted in them and by them, it was as true authors that they consigned to writing whatever he wanted written and no more. Now, so may pasabot ana. Ang Dios nagpili og mga tawo nga kaniha, very crucial, gitugutan sa Dios nga ipagamit ang full use. So klaro ha, tanan-tanan ang unsay naas utok, style, karakter, personalidad sa tawo nga iyang gipili. Wala ga-dictate ang Dios unsay isulat nga igo rang gasulat ang iyang gisugo. Wala nga gikuha ag buot. Dili. Naay buot 100%. Free gid siya. Free nga free. Pero tungod lagi kay sumingon mo padre, buot-buot rin ni tao. Dili. Dili. Kaya ang sigurado ana, gitugutan sa Dios nga ipagamit ang tanang buot sa maong tao, iyang personalidad, karakter, style sa pagsulat, iyang utok, tanan-tanan, kasing-kasing, kasinatian. Wa gyud naghikaw sa Dios, gipagamit gyud na sa Dios tanan, pero ang sigurado ani nganong dili buot-buot kay gipasaligan nga anaa ang Espiritu Santo. Muna giingon, inspired by the Holy Spirit. So naa ang Espiritu Santo galamdag sa huna-huna o kasing-kasing sa mga gipili sa Dios nga musulat. So kun mao nang klasiya mga kuya, pasabot ana nga indirectly ang Dios ra gihapon ang gabuot sa isulat. So indirectly ang Dios gihapon murabag nagsunod gihapon sa saktong dalan sumala sa unsay gusto sa Dios nga ipasulat. Akmalikon, nagsunod gihapon sa unsay gusto sa Dios nga ipasulat. Wala mitipas. So ang Dios ra gihapon ang author. Ang Dios ra gihapon ang author, ang nagbugna ni ining tanan. Okay? So I hope klaro nato na. Okay, pinadri kay naipangutana ni kuis ba mga skeptics dili. Oo. Nga ang definition wa ganto sa Bible, very short definition nga kinipulong sa Dios sa Bible. Pero naman tayo mabasa diri sa Biblia na sa Ebanghelyo ni San Mateo 4 kato pagtintal ni Jesus, di ba? Oo. Oh, naman lagi pulong siya wa diha. Jesus, imo ang paning bato. Jesus, Lord nako, kay hatag dako nimo. Imo pulong sa Dios. Naman lagi pulong siya wa. So katong tubag ni Padre Kois, iyang explanation mo toy tubag ato nga ang pagsulat ato wala to, ang gasulat ato wala to siya nga ga-tan-aon ni Kristo ug sayaw nga converse. Kundi ang Dios nga author mao ay gatudlo nga maotoy isulat indirectly pulog yun sa o directly pulog yun sa Dios kay ang Dios may nagtudlo sa writer nga kani mo isulat kani ang gisulti pud siya wa. Oo. Bitaw. Dili nga ang yawa mo igasulat. Dili nga ang yapilang yawa. Si Mateo, nga gatan-aw ni Kristo ang sayawa nga ga-converse. Nga iyang gisulat ang pulong ito sa yawa. Kung dili, inspiration ko gikan sa Diyos, nga isu mo ito iyang isulat. So gikan gito sa Diyos. Pulong gini siya sa Diyos. Oo. Bitaw. Noon. Karon, so I hope nasabda na ito mga igsuunong. Maunay unang pangutana nga atong gitubag karon, atong gidiskasan. Is sacred scripture true? Atong tubag, yes na yes. Dre, napukula ang okay. I-discuss ni mo gamay, Dre. Labong naaka, kitag sarata makapangutana ni mo ba? Oh. Kining, kanta mga skeptics, Dre ba? Mm-mm. Kuan mo kanya karon mga liberal minds, mga, kanyang mga free thinkers. Oo. Nagkana kanya sila. Pangutana sila, kining, bala ang kasulatan, kanyang sacred scripture, inyo man yung ipropagate, nga, tinood. Kung saan, pangutana sa kung saan, kung napagkatinood, guys, nga, Biblia gigamit sa Katoliko 72 ni kalibro. Kining Biblia gigamit sa mga Katoliko labi na sa mga igsuon sa Protestante 66 ra mo ni kalibro. So incomplete kuno ang ko Andre unsa may imo ikastorya na dili simple ra gikuhaan. Di ra man sa mo sugot nga gikuhaan kay kita ra mo gidungag. Kuan is that eh? Nga kuan manggod na. Gikuhoy. Gidungag na nga. Naay mga asahay magod. Kana laging no kana laging naman tay pagrespeto gyud no sa tao sa dignidad sa tao pero usahay kining binuhatan ato yung usahay ikondeto no
kay nganuman ikondina nato kay di mampud good maayo. Aduna gyoy mga iso nato nga madala gyud sa tintal sa yawa ilabi na kun tinukmod lang sa tawhanon nga kana bang hunahuna dili bitaw Dios nun nga pangunahuna na imong tawhanon nga pangunahuna alay kanang dunay mga grupo nato sa mga igsuo nato nga tao lang bitaw ang gatukod. So di gyud mo makita nga dili gyud kana bang dili bitaw gyud sila aduna gyud mga grupo nga di gyud bitaw kadawat sa tanan nga naa nasulat sa balaang kasulatan. Di gyud sila kadawat nganuman maigo man maigo man supak sa ilang gusto musupak man sa gusto na karon mo lagi na nga bisan gani sa mismong naasulat nasulat sa Biblia nga mga ilado nato mga kaila nato no nga silang San Pedro silang kana silang San Pablo sila mismo nga nakakita gani gyud ilabi na si Pedro no ilabi na si Pedro nga nakakita gyud mismo sa Ginoo face to face gyud sa tulo ka tuig nilang pagkuyog siya gani pigawas gani ang iyang pagkatawhanon nga di ba kay numdumo atong katulaging akong gibalik-balik nga naa sila sa bukid sa Tabor nga nausab ang panagway ni Jesus, nagpakita siya sa iyang pagka-Diyos, o sa reaksyon ni Pedro, Ginoo, dili na lang ta mo, di na lang ta mo lugsong sa Jerusalem, diri na lang ta magpuyo, himuan na lang ta mo tulog kapayag. Kay, pasabot anak Lord, di na lang ta mo, muna o kay, lami na kinabuhi ah, na si Moises, na si Elias, na nakaas Diyos na yun, no? So, ingon ana gani how much more nga katong kita na sa ato na panahon no nga naagay mga tao nga di gyud kadawat murang kinaa mo sa authority nga silbi sila ay leader sila na ang hawod no ilang na pangwaan ilang pangwaan or mo lagi na ilang pangwaan usahay dungagan pero bahalag di sila mudawat ana maunay kamaturan. Excited ko ni Dre kay labing tinood ko is niya itong kalid pa tayo pagsugod na itong trabaho sa kundi pagpanudlo sa mga bata dari ito ko may musibat natungod na yung puntuhan din kay may kanina na pagka-deliver ko is kanina bang bira-bira o kung sa'yo tinood saman ikaw kadungag o kami kakuha o kami kakuha kami kadungag yung ba niya ilan yung pakipinan o kundi ko is teksto no? Ilan itong ingon kanina sa pinarayag 22-18 nga kung adunay magdungag ug bisag unsa idungag kaniya ang katalagman nga gisgutan ning basahuna. So kay kamong katoliko kay disisayas lagi kay libro ni gigamit nya ato as tintaydo. So kami gidungag gidungagan ninyo idungag sa Dios ang mga katalagman nga gisgutan sa tupad panibat pud kay duwagan ang katalagman ninyo. Mato ya ko nadunggan sa nadre matong maligi ning kwanta gatunto unta ni only to find out guys adong paibaw sa to mga igsoong mga Katoliko, mga isang di-Katoliko, kung asa mong itinood ang 72 verso 66, pasti lang di kay I come across with the first King James Version of the Bible. And the first King James Version di contains 73 books. Ang King James karong puno na ay 66. So with the question, no. Kinsa may kakuha ni ang Katoliko ba or ang gadungag ang Katoliko ba or kakuha ba ang Protestante? Ang tubag, in difference with the first King James Version na 73 books, ang mga Protestante karon may kakuha. Ikuhaan nila o ito kalimbo. Muna na, kuya o kanyang teksto ang itinggip pa sa day, kanyang pinadayag 22-18. Kanya naman isumpay, guys. Nanas pinadayag 22-19. Ang 19 ay ningon, pagbisakin kung adunay magkuha. Kung ano magkuha? Kung adunay magkuha sa mga pulong gikan ining basahona kuhaon sa Dios ang iyang bahin diha sa kahoy sa kinabuhi ug diha sa balaang syudad kay gihisgutan ining basahona. Oo. So pero tingkuha kuyawa day gakuha kang panani pero dili na nahisgutan gakuha. Kining King James atong gihisgutan ko is Biblia Balis Katolik. Kining King James. Mao ni favorite nga version gigamit sa mga nag-atake sa imbahan Katoliko. Ah, okay. Usa sa ilang gikuha ani? Kining sa Makabeo ko isba, duha ka libro sa Makabeo. Nas duha sa Makabeo 15:46. Klaro ka diha mo makita ko is nga si Judas Makabeo. Kuha siya og mga kwarta isip halad alang sa mga sala ni adtong mga nangamatay.
That is the very explanation sa purgatory. Mo nang gisa mo to purgatory, kay gikuha man ang libro sa Biblia. No. Mo na nga with the question, tinuod ba ning Biblia ha sa may tinuod ani? Ang labing tinuod nga although tinuod po nang ila kay pero kay naa mo ginay pulong diya sa Dios, pero ilang gikuhaan. No. Tinuod gani Biblia. Ang nakapatinuod sa Biblia. Usara. Ang simbahan Katoliko nga hing witness. Kaya naging ko ni Padre nga kahadala sa tradisyon ko, isba? Namang simbahan nga ga-witness. Kanyang mga simbahan karon kanusam isa ning witness paghimo ni Biblia. Ito, no? Inuod. In fact, no, kung atong sumpayan, kita gyud, no, kining ato ang simbahan o ang atong mga autoridad ni ini sa unang panahon, mao mismo'y ga-compile ani mo'y namalandong nagpili pila ka councils pila ka konseho ang gibilaran ang gitambungan ang gilalisan no grabing lalis aron lang mapilian unsay angay ibutang niining gitawag nga canon kani bang kaning kun unsay oh kani ato ang Bible nga niya karon dinhi nato dili man ni registered sa kalibro dinot daghan man kaning libro nga ilang gibilian sa una. Oh, mogani na ay mga kanang na ay mga wala madawat nga mga ebanghelyo daghan pa man dili lang man upat abi ninyo mga igsuon dili lang man upat kay si Judas na gani ebanghelyo sumala ni Judas naman na ay mga Biblia nga na ay mga I mean not Biblia na ay mga libro nga wala maapil wa mapili eh pero bisan tuod wa mapili eh. Pero naay mga kamatuoran nga gipanghisgutan po dito like for example kining ato ang kining sa tung Biblia karon wala man nahisgutan ang ginikanan ni Maria no pero niadtong mga mga libro wa mapili eh napoy pangkuha dito ilabi na mga pangalan lang mga pangalan kay namay na nga sulat nga pangalan tung dito nakita ang ngalan nga Joaquin og Ana ang ginikanan ang pangalan sa mga pangalan sa ginikanan ni Maria ni Santa Maria sa ingon ana no na mga gipangkuha-kuha nato nga mga ginagmay nga detalye pero kining abi ninyo mga igsuon kining napili ang karon nga libro gikan sa Genesis taman sa ang gipadayag the book of Revelation wala gid ni nahimong sayon wala pagkapili dili gid sayon to mo ko akong i-exaggerate nagkadugo gyud og ayo no. Nagkadugo no. Nga nag naagi yung panaglalis, nagluod-luod, away, ano bang bilar, pinampuay gyud, pamalandungay, tinuunay, kada litra, giton ana, kung angay ba ni siyang kuan. Pero abin ninyo, nahuman ramang gyud. Human sa pila katuig, no? Sa unang panahon, nahuman ramang gyud. Pero, ang isiguro na to ana, bisan tuod mitugot ang Dios nga gamiton sa tao, ang tanan, 100% na buot niya, naa ang Dios pinaagi sa Espiritu Santo naglamdag. So tinuod so atong balikon ang pangutana tinuod ba ang ilang kasulatan tinuod walay lalis ang tinuod. The right person to answer and is the Catholic Church gud kay diha man gud ang simbahan ko paghimo ani niadto ning konsilyo sa Roma tuig 328 nga ang simbahan Katoliko ni ingon nga ang unang libro aning Biblia aning libro ha Genesis. Simbahan, nanay, kani bang conquest ba? Mangutan na taon sabi yung reference aning table of contents gikan Genesis hangtod sa kuan Exodus, Leviticus, Deuteronomy. Unsa may reference kaysa mang Ginoo ha gitudlo nga mao nay sequence sa libro man. It was the Catholic Church ni atong konsilyo sa Roma tuig 328 nga ang simbahan gid namulong nga mao nay ang kuan sa libro. Mo nang sa nindot ka nang gitudlo ni Padre nato kay ang matubag ganing pangutala ha. Ang simbahan Katoliko kaysa gakuan ani gamot na mauto nga sangad tungad to ilabi na sa tawhanon nga mga lideris nato no sa atong mga igsuon kung di lagi maangayan wa sila ganahi motong makuaan na bisan gani hangtod karon no dili man ikalimod nga sa mga debate gani no sa atong mga Catholic faith defenders no uban aning mga igsuon nato nga nasa laubang sekta di gyud malikayan nga kanang matintal gyud ba og kutlo lag usa ka sentence so pagani human na dili human non nga kun unsay makaigo gamiton bitaw dili bitaw ang full full message bitaw sa kaning maong tekstuha gigamit lang ba gigamit lang to ano bang dili bitaw ni kutlo ni kuha lang ba
to gain ground sa ilang prinsipyo nga pero, founded. Pero wala gitiwas ang kanta mura bag kanay sarog di ta kasabot ani no si Cardo ba sa probinsyano kung wa kasukar ka kita Cardo no probinsyano suskay wa gid kasukar ka kita pagka pagtan-aw nimo isulay kag tan-aw suskay si Cardo kay namusil man og kriminal di sa may unang-unahon ana nga si Cardo dautan kay mura may imong gikuha di wa na yung kanitan-aw human ato di ang imong conclusion si Cardo dautan nga tao o ana for example ana nga ba kung nga kung mugamit tagteksto mo niya akong tambag sa mga ikaigsuunan tanan nga naminaw mugamit gani tagteksto sa Biblia ayaw nga kwa ilang binasa sa imong gusto kay sabta gamita ang tanang teksto basahag kung mahimo ang tibuok libro kung mugamit ka sa kung mukutlo ka sa libro ni Propeta Isaias ayaw lang kutlo ko siya ka-sentence diyan, wa ka kasabot sa iyahang konteksto, sa unsay nahitabo sa una. Kay masayop yun imong interpretation. Ako, di, ako I mean, honestly ha, importante yun eh, ilamin na si mga naminaw karon ayaw putol-putola. Kung magamit ang teksto sa usa ka propeta, for example, kang Jeremias, kang Isaias, ayaw lang kutlo ko siya ka-sentence, wa ka kasabot sa tibuok istorya. Basaha sa ang tibuok libro sa propeta ayha nimo masabdan ama o dai ni kahulugan sa tanan-tanan ay ana din ka makasabot nganong gigamit ni nganong gigamit na ayaw na gamita automatic sa atong sitwasyon karon na mga punto yes tinuod pero ayo not all ang background niya ang background ano, magud mo matter magud na ilaha na sa una ayo gamita karon sa mapananglit no nagisgot na magita karon sa balaang kasulatan kanang 666 sige, ako na lang i-explain eh, no? Importante na kay daghan, gyud kayong wa kasabot ana. Na karon sa among pagtuon sa scriptures dito sa seminaryo. Kanang 666 unsa may atong nabantayan karon bisan gani sa Facebook, sa internet, gigamit na na koys ilabi na katong mga kontra gigamit na nga mao daw na ang Santo Papa karon. No. Mao na si Adolf Hitler, no? Katong gapatay sa mga Hudiyo, gigamit sa karon. Pero mga igsuon, no. Sayo man na kay kanang 666 usa ra gyud na katawo hangtod sa hangtod. Ang si Emperador Nero ra na. Si Emperador Nero, Caesar Nero, no? Caesar Nero. Siya ra na wala na ilain, ayaw na nagipasangil ni Pope Benedict, ni Pope Francis. No ni Lionel Dagpin kay nganong kinganlan to 666 kuan man agod kanang sige ani ha unya ato ning palapdan unya kaning kini manggung si San Juan kay siya may gisulat anang by the way kanang 666 makita nato na sa The Book of Revelation okay ang gipadayag kamo ay katapusang libro sa Bible kini manggung gisulat ani si San Juan Saint John hilig mo gamit og imagery kana bang hilig bitaw sa mo gamit og kanang mga imahe kun mo describe siyag panghitabo kun mo describe siyag tawo could be even gani si Kristo si Mama Mary na naisgutan man niya pero gibutang lang nito babae ana puno ba sa hulagway pero sabtunta na nga style ra na ni Juan. Sa pag-istorya niya. Sa pag-istorya. Kaya ako gani. Ako writer man ko. No, writer. Lahit pong kumusulat, na ako'y kaugalingong style. Si Father Dagpin, na ay kaugalingong style musulat. Ako mo describe gani ko, unorthodox akong style. Para readable, ha, trawa ha, kapusulaton gani ko kanang article, di gud ko musulat anang usa ka paragraph na haskang taasa din sunod paragraph taas na po kaayo nga naman kay masyens na ko nga ang mubasa buringan mag one sentence pa lang di na lang mupadayon muna akong style kabalo mo i poem style na ko tag upat kalinya human sa upat kalinya putlo na ko na another four nga naman mura bitaw pagkaon nga uy tigi ba so mapadayon yun sa basa nga naman mura sa gamay tanahon guys. Honestly, I swear, mura sa gamay tanahon.
Pudaghan pa itong sumpay. Pudaghan pa ito pero gitag upat-upat ra nako kuy. Di siya kabantay nga taas. O mura sa tulad pero nalingaw na sagbasa. Mo na akong style. Si San Juan na apo siya kaugalingong style. Hilig siya mo gamit og mga hulagway. Sus karon kay aduna mo tay mga igsuon nga gapataka og interpret. Ang ilang pagsabot kay mupakita mo gidaw tong dragon nga pito kabuk ulo. Oh. Naa mo gidaw na. Dili imahira na naa sa gipasabtan ana pero dili na tinuod. Imahira na. Bali pod no. Ana laging alang-alang ba pagsabot. Gapataka na lang pod nga naa gyud magpakita gyud ng pito kabuk moabot ang panahon daw nga mungit-ngit ang kalibutan dayon magpakita tong pito kabuk ulo nga halimaw ana. Dili ma oh nabalik ta sa 666 ingon pagani sila gamay pa kong bata sa una elementary pa ko niingon to ako mga classmate nga dili daw ka kapalit moabot ang panahon nga dili ka makapalit sa mga tindahan ug walay yung nakatatak nga 666 sa imo agtang kay mo may nasulat didto nga nakatatak sa panit sa tao ang 666 so tanan gigamit naman na appeal si Pope Francis sabi ninyo oh, tanang Santo Papa. Tanang Santo Papa karon, karon. Kanang kana di ay sa mga Hudiyo, nadara ha, katisismo gini. Kining mga Hudiyo hilig dai sila mo rip kana bang mugamit ni ining giingon nga gimatria. Pwede siguro na ko isibutang sa comments ko is G E M A T R I A. Gimatria. Gimatria, G E M A TRIA gimatria o kana gimatria proseso na ang usa man ang gimatria muna siya ay ang usa ka litra sa imong pangalan adunay corresponding number oh. Adunay corresponding number so karon kung ako si Juan kani ha sa inistambay gyud ni pag explain na kung ako si Juan dayon ni anang panahon na dakpunon ang mga Kristiyanos. Dakpunon. Ngano man? Mula gito, gipasanginlan, nga rebuilde, and then palaaway daw, ana, hunted down sila, munang gatago-tago sila. No? Karon, kung ako si Juan, bugo na gyud ko, kung magsulat kog libro, nga ako yung gipadayag ang pangalan sa emperador. Bugo na gyud ko, ngano man? Kaning chismis, mangita mong ginaglusot. So kana akong libro mulusot magina kinumdo mo atong nulimitang hirog il filibusterismo ni Jose Rizal no. Nga bisa unsaon nagsulat patay kay nalusot man gyud sa gobyerno nabasahan man gyud naibawaan man gyud mutong nadakpan siya no, no. Accused sa rebellion kining chismis mo abot magina di posible dakong posibilidad nga kanang libro nga gisulat ni Juan mulik gyud na moabot gyud na dito sa kaitasan no dito sa kadakuan. Di, bugo na gyud ko kung akong ibutang ang pangalan ni Emperador Cesar Nero. Ano man, sigurado gyud ko pangitaong wanted, most wanted criminal gyud ko. Di, ako, bright ko, Juan, mugamit kong imahe. Nga, bisag magbasa si Nero, di siya ka-atik na siya na dito gipasabtan. Mauto nga pag buak-buak na sa pangalan, kikinis Nero, Romanhon man, di wakabalos sa style aning gimatria sa mga Hudiyo. Oh. Di siya, posible ako, nagunahon na, nabito ako, basi gakataw-katawa ba? Gakataw-katawa si Emperor Nero, ha, 666, pero siya na dahi ito. Oh. Ang giingon nga, yawa, yawanon. Di ba, mamuto gi-refer nga, ang yawanon, mauna yung 666, dala aning numeruha. Si Nero, adi man siya Hudiyo, wasa kabaluan ng proseso sa gimatria. Oh. Pirti na siguro niyang basa-basa dito, wa sa kabalo, siya na dito yung ipasabtan. Di successful ang kabright ni Juan. E nga ana, nakalusot. O other than that, muna na yung ito nga mga imahe, halimaw nga pitog ulo. Sus karon ang mga mabaw kay pagsabot. Ila man ang giliteral nga naagi daw na muabot ang panahon. Sa una rana, klaruhon na ito. Munang, kaya nagisgot ng mataan ako is, kanang, na naip muna how to what is the right way to read the Bible no. Muna na ato na lang nahisgutan no, no nanatas ng birthday ng pangutan na sa apan sa dili pa no sa dili pa kay para makapamalandong atong gingon ako gani ha o makaginhawa pud ta ato sang pamalandungan to nga nasayop da ita no sa mga mabaw na tong pagsabot
katong Santo Papa pa si Pope John Paul II, no? Nakabasa ko komentaryo gikan sa mga mabaw kay mo interpret nga sus kay gigamitan ana coding. Gigamitag coding ang pangalan mismo kanang Carol Utayla o ang ngalan mismo ni Pope John Paul II gigamit coding. So kay natugma man nalipay kay mga kontrabida. Okay, ang 666 si Pope John Paul II mga igsuon. Hahay. Hahay. Nganong bisan pag magtugma na sa akong pangalan Leonilo Dagpin Jr. atong klarohon nga wala gahuna-huna si San Juan ni Leonilo Dagpin Jr. atong panahuna. So natuman na ni tawanan, Dre. Kuman na ni, ni-exist na ni siya. O, ni-exist na na o di na na mausab pa. Klaro ha, di na na mausab pa ang 666 sa laing tao. Nilabay na na, humana na na, dugay na kayo na, nilabay na. So, ang naa sa una-huna ni San Juan, walay lain, one and only, ang kontrabida nila sa ilang kinabuhi nga mo'y nagpapatay sa ilang mga kauban, nagsunog, nagpakaon sa mga bangis nga hayop, ang emperador atong panahuna, si Emperor Caesar Nero. In fact, ko isa, abin ninyo, pag adto na mo sa Roma, kay Roma na mong gidni, no? Nangutana ko sa among guide, kung nga, padre, pari man, padre, kay na may mga, sa gawas bitaw sa karaan nga Roma, kay giukay mang gitong Roma, nga karaan, nagawas mang yun, no? Naglinya ang mga istatua sa mga kanhi imperador. Julius Caesar, ano ba? Katumang mga imperador nila nga nilabay, nangutan na ko sa tour guide ko nga padre, wala lagi ang naong ni Emperor Nero dire. Ano din ang pari nga tour guide? Ang isod po, nga ibutang dire ang sila mismo wa ganahi. Wala, walay istatua, walay itsura. Kaya nga sila mismo, di kaulaw nila. Umbaga. Kaya nagtog sa atong kundre, atong City Hall, nga tanang mga mayor na dito. Oo, gana. Oh, no? Kalahit magkaroon kaya bisag ikaulaw, starring, smile magyapon sa, smile magyapon sa ilang mga picture, no? Sa una, dili, wa, gyud, kung nga, nangutan ako kay inusinti, ignorante kay ko, bako padre, wa, lagi naong ni Emperor Nero dire, kaya akong picturean. No. Kaya yung sa itsura, basin isog yung kay naong nagway gyud ni, no? Kaunay tao, kung wala, wala na dire, kaya nga naman, wapos na ganahi ang tutawan na. Wa, mo sila ganahi kay sila mismo. Kontrato nila. Ulaw mo sila ato kay kuya pataka mura bag nanay pagkagamay ba. Imagine ha, wa siya ganahi sa design sa Roma. Di pasunog niya. Siya ga pasunog pero kay aron di sa mapasanginlan. Siguro basin may ni sa interior design. Exterior design siguro basin architect. Mag-architect lang niya siya ganahan siya nga umuni akong gusto nga building, muni itsura a pink ang color, blue, ana. Sus, kuha man sa kaangay, pagkalingkod niya, gipasunog ang Roma o gipasanginlan niya ang mga bagong usbong natong mga iksong Kristiyanos. Okay, kana alas, gisakyan niya ang giisip mga silang kontrabida, gisakyan para musamot yun ang pagkakontrabida. Murabag katong sa probinsyano ba nga vendetta na ang kontrabida, silang alakdan, katong grupo bitaw sa mga kontrabida, tanan nilang gibuhat, nagpatay silang tao, then magbutang silang letter V. Pero ang gapatay, ang gipasanginlan sa gobyerno, ang vendetta, pero ang vendetta, wala gahin mo, ana. Igor ang gipasanginlan para dakpong yun. So, muna yung nahitabo, muna sila mismo, wa ganahi sa emperador. No, muna ang mga isoon, kana lagi, kung mubasa ta sa Bible, na itulo ka book i-consider. Sige ha, kaya nagisigot naman ta, what is the right way to read the Bible? Una sa talan, atong sabton, kinsay gasulat. Oo, di ba? Kinsay gasulat. Ug unsay style sa gasulat. Ila-ilaha ang gasulat. Oo, tanaw. Ay, ayaw, mga igsuon, ayaw pataka, kukutlo na yun, wa pagka nikakaila sa gasulat. O karon, o, na yung mga kauban na to, mukutlo og 666. Wa sila, o, then ingon sila, muabot gyud ang panahon nga naay kangit-ngit, no? Sus, wa gyud mi ma-exempted anak ko is ako masulti na lang gyud ko bisan sa balay sa una gamay elementary pa ko. Kinumdumo mga igsuon atong year 2000 nga mutapos ng kalibutan.
Oh, di ba? Year 2000 na natarantam mo gyud ang mga tao ato. Oh, nakahugyaw to sa tilingban. Sus, among sa among balay pa lang daan. Malit mo sila kandila. Karong bahing ganito, guys. Oh, panik bahing to kandila kay kana laging giingon sa Book of Revelation nga mutabon ang kangitngit ug kana rang atong gibinditahan nga kandila mao ra daw nay musiga. Sa computer pidok. Oh, ana. Karon. Sus, abi ninyo 2018 na lang ta, no? Gyud matapos ang kalibutan. Daghang isulay katong Mayan calendar nga karong December 2012 daw. Wa gyapon mahuman ang kalibutan. Dayon, mo to na ganito ipasiaw nga auban nagpabindita sila sa pare sa ilang mga kandila ug pusporo. Ang pare kinaulit na. Oh. Gilumsan sa holy water ang pusporo para di musiga. Sa ang kasuko ba? Oh. Iyan na lang yung gihumod ug ayog holy water ang kanang puspuro aron di musiga sa ing kaulit nga kana laging tuo-tuo ba nato. Hmm. Now karon balik ta kining mga gabuot-buot nga mubalik pa daw ang 666, mupakita daw ang halimaw nga pitog ulo, literally mupakita gyud daw mga igsuon klaro nato. Wa pagani mo kaila sa gasulat, kinsa gasulat si San Juan. Wa gani mo research sa iyang kinabuhi, unsay style ni Juan. O karon kay kabalo naman mo ang style ni Juan, hilig siya mo gamit og mga hulagway. So kanang pitog ulo nga halimaw hulagway ra na, no? Sa sunod na nato naisgutan ng ubang detalye. Katong babae na nanganak nga sakit kaayo, nagawid og bunal, mga imahe na dili na literally magpakita gyud. Gigamit ra na nga imagery, no, ni Juan. So mga igsuon sa di pata mo pataka o gamit, no, sa mga teksto sa Biblia, ila-ilaha sa kinsay gasulat ana ug unsay style nila. In fact, no, ako sa seminaryo sa una ko is musulti na lang gid ko, gibadlong ko sa akong professor kay ang gusto niya din niya nga ipasa nga kanang article ko is katog yung kinaraan bitaw nga usa ka paragraph nga taas kaayo nga usa ka sentence pa lang di nakaganahan mo padayon. Oh. Susa akong gipasa kay ako mang Leonilo Dagpin Jr. nga style. Hmm. Nga tag-upat-upat linya ba para readable sa audience. Giingnan ko nga sayup man ni tanawa lagi. Munang ila-ilaha sa ko. Munay akong style. Muna akong style. So ila-ilaha pud ninyo si Juan nga gasulat. Muo pud nay iyang style. Now, ikaduha, ang atong i-consider, kung mubasa tag-Bible, silabina ka ng mga libro, kanus agisulat. Kanus agisulat. Okay? Kanus agisulat. Ngano man, kay kung dapat i-research nato kanus agisulat, kay diha magod nato makita, unsay kultura ni adtong panahuna. Isulat niya? Ni kultura. Ni kultura. Munang, karon o nang maingon sila nga di sila mukaon og dugo. Di ba naman tayong mga igsuon nga di mangaon og dugo, no? Di lang mo muhisgot kinsa. Pero naay mga kauban nato imuka og dugo. Kung pa na para nila. I mean, nahitabo na sa una. Siguro basing biblical yun ilang basis, ana. Biblical. No nga, hugaw. So, giisip man, o giisip man na sa mga Israelita nga ang dugo hugaw. No. Di ba? Now, karon mga igsuon, ilaha ng panahon. Ilaha na. Sabta, kanusa na gisulat. Kung gisulat na nila nga, di sila mukha og dugo kay hugaw, mga igsuon, dili ta Israelita. Ilaha ng gidak-an, ilaha ng kultura, ilaha ng tradisyon. Now, mao gani nga, siguro ba, si Kristo naka-atikan na, pag naog niya sa kalibutan, di ba, sa usa sa ibang ebanghelyo, but makita ba na imo na, ito niingon siya nga, dili, ang unsay mo sulod sa atong baba maoy makahugaw nato. Kundili ang unsay mo gawas mamalikas motonglo mao na makahugaw. Unay makahugaw sa tao. O sa kois? City 19. Oh, City 19. Mark, dili man ang sulod sa iyang kasing-kasing kundili diha. Dil kay dili man kini mo 18 sugod. Wala break mo usab kamo ipag panabot, wala bray kamo makasabot nga bisag unsay mosulod sa tawo gikan sa gawas dili kini makapahugaw kaniya. Kay dili man kini mosulod sa iyang kasing-kasing. Oh, kana dili diha lang lamang si antian mugula ra kini sa ingon niya na
iyang gipahayag ang tanang pagkaon tinlo. Oh, mga nitong gibadlong si Jesus ato mga Pariseo no kaning kadaguan sa mga Hudiyo nga nganong ang imong mga apostoles wa man manghunaw nga sumala sa atong balaod dapat manghunaw before mo kaon. Ana si Jesus agoy na unsa man mo oy nga literal makaingon nga bang bisan pag manghunaw ta ug bati tag batasa di na mo matter sa mata sa Dios. Dili na ang atong siguroon batasan kasing kasing manghunaw rin no kada manghunaw oh. Sa seremonyas. Bitaw kana ba mo nang ing anaon ta nato then kana mo lagi na when mo na ikaduha no who number one who kisa gisulat number two when kano sa gisulat ug unsay kultura for example be na adunay adi lang ko ka mention asa dapit pero adunay panahon nga ang mga Hudiyo miisip sa mga babae nga ubos daw dulaan kana ano hadlok krusel kay na what if di literal na to na, gigamit na to na ron. Di, ang babae ron, murag dulaan pod. Nga igura, biyaan, igura, tamas pa na mas tamasan, dili higugmaon. Di ba? Dili, ilahan ang panahon. Respetara na to na, kailahan na, lahi takaron. Lahi takaron. Muna siya, when? Ikatulo, what was the situation during the time? Okay? I-consider na to, ang ikaduha kultura man. Ang ikatulo, unsay sitwasyon atong panahon na. Karon, nagisgot man taganihan ni Kuan ni San Juan o ang The Book of Revelation. O sige, giingon dito. Unsa may sitwasyon ato? Ang number three, ang sitwasyon, ang atong mga igsuon nga mga Kristiyanos gilutos. So, gapang hadlok na sila. Nang hadlok na sila, nagtago-tago na dayon kani ang posibleng tabo ko is sa ilang pagtago-tago siguro majority of them nagpangutan na kung si Kristo ang Mesiyas. Di ba mo itudlo ninyo? Di ba mo itudlo ni Pedro? Mo nang nadalangi sa tudlo sa mga apostoles ni appeal mis pagka-Kristiyano bisan Hudiyo mi, bisan Romanhon mi, bisan mga Hintil mi, mga Griego mi, nangapil mi kay nadalami nadanimi giingon sa mga apostole na si Kristo mao'y Mesiyas. Na kung si Kristo mao'y tinuod nga Dios, nganong gatago-tago ta? Nganong patyunon ta? Nganong gihanting ta? Nganong gigukod ta? So, na, si Juan nga apostol na balaka. Kay ang dominant feeling sa mga kaubang Kristiyanos aning panahon na nga nagtago-tago kahawaon. Klaro ha? Kahawaon. Kay nag-doubt na sila kung tuod ba yun nga si Kristo Ginoo. Kay kung siya pa'y Ginoo, nga nung gatago-tago ni. Diba? Muna'y sitwasyon sa una. Nga nung gatago-tago mo sila? Kaya tika-tika lagi. Di pasangin lang sila nga, rebuild eh. Di pasangin lang sila nga, ganang mura sila og basin unyag musukol ni gobyerno. Naghimog laing grupo nga basin makadaot sa gobyerno. Kita na ba sila nga ilang gituruan gidansang basig sila isunod re. Oh, kana ba? Mao usa pud na. Kay mao ra ba nay silot sa una. Oh. Ilansang ang kriminal. Udi ka mamatay dito sa cross ko, mamatay ka sa kaulaw, dali man ka kulakon ka sa krasada. Oh. Latuson ka, mauwa ka sa kaulaw. Mao nang mo nay sitwasyon mo na si Juan, kabantay mo sa katapusan sa Book of Revelation na siya nasulat. Ayaw ka balaka kay tukuron ang bagong langit ug bagong yuta. Ako ga imagine ko, kung ako nga gakurug-kurug nga Kristiyanos, bagong membro, nga gaduha-duha, kung tinuod ba yun nga si Kristo Dios, kay gigukod mi, gipatay ang akong mga parente, ako nga gabasa sa gisulat ni Juan. Imagine ako, mga kuya, gahilakos, kahupay. Ang paglaong ba? Ang paglaong ba? Muna, tanawa si Juan. Ang ending sa iyang libro nga gisulat, ganing The Book of Revelation. New Heaven and New Earth. New Heaven and New Earth. Kinsa may di maingan niyo, anak. Muna, it's sitwasyon. Muna, hahay, murgiaragi ko mga agho, pero at least karong ikatesis mo man eh, napaklangan ako. Wag yun mahay ha. Ako, malip, ako, nag-ampugin ko nga daghan, pag inuntang makadungog, ani muna ako, ishare yun sa akong Facebook. Kay gusto nako nga mabasa gyud ni madunggan gyud ni katanan kay daghan gyud kay wrong conceptions anang 666
Dre, naabot ako i-dungag ni nga imong ihisgutan, di ba? Kinindot, imong paghisgut. Kini bang context ko is nga, when, how, what who, when. Ang usa sa mga kuan ni Dre, kanang naghatag na tugdako kayong challenge nga makatulik ko. Kini nasa Ebanghelyo ni San Juan ko is 2:4. Ito bang niingon si Kristo sa inanbabae? Oo. Pa, pa maabot ng akong panahon. So, anong gababae rin si Kristo sa anak? O sa inginahan? Pwede mm-hmm. siya, ingon pa ng mga igso na to nga nagsupak dire nga girebyok ni Kristo yang inahan dili man kag inahan niya kingdan nagbabay bitaw bitaw kanin dire imong inahan sulay ang inog babay di ba mo mo ka oh so wa ko no hintahod mismo si Kristo sa inahan nganu mang mutahod man ta sa inahan nga siya mismo man sa tahod ingon mo lang siya babay oh woman bitaw bitaw ano mo tong woman man niya dire yang inahan wala gina no na na kultura nga gibasihan you can't help it mo nang kabantay mo nga atong giingon gani habitaw nga ang Diyos wala magdiktar, wala magdikta sa gasulat. Gitugutan sa Diyos nga gamiton sa gasulat ang unsay nadak-an. Unsay kultura nga nadak-an, unsay intellectual capacity sa maong gasulat o unsay emotional quotient sa gasulat. Kumbaga, gipasulat tanan, gipagamit tanan sa Diyos ang unsay naa ka bright o feeling tanan-tanan nga naa sa tao. Wala gid 100% gigamit gid full use unsay naa sa iyang gipili kining tawhana nga gisulat. So of course we must consider about that kay kana lagi ang sitwasyon sa babae sa una. Kung ingon nimo dinong nga baragway wa gani ilabot sa kwan. Oh, kamantay mo ato gani gani ha. Kung ingon nimo ba? Oh, ramdo mo ana katong gipakaon ni Jesus kaniya grabe ka klaro ha ita ha it gid. Pero ilaha na walay labot ang mga babae ug mga bata. Gipakaon ni Jesus ang 5,000 ka mga tawo. Giapilan gyud ko is walay labot ang mga babae ug mga bata. Klaro gyud kana nga walay labot ang mga babae. Ang mga babae daig bata sa una. Sa kultura sa una no. Sa kultura sa mga ubos kayo ang estados. No. Ang estado. Muna ka bantay mo katong naabitaw to yung mga bata grupos mga bata nga naglungot-lungot nga muduol kang Jesus. Oo. No. Then usay nahitabo gibarahan sa mga apostoles ay eh, mugduol sa among amo mao day na ko is kay ang mga bata ubos pud ang ilahang pagtan-aw ubos muna ana si Jesus ayaw wa didto na dayon gibadlong na dayon ayaw paari akan ako ang mga bata kay ilaha ang gingharian sa Dios kung di mo maisama nila di mo kasulod sa langit wa na didto na dayon so gipakita gyud munang matingala mo niya mo, may skandalo mo nga, ah, but-but yun yung Bible, kay, wak man gi-editan. Anong gi-appeal mo yun ang rejection. Anong wak man gi-erase tong walay labot ang mga babaeg bata. Discriminating man to. Gipakaubos man ang mga babaeg bata. Aron ipakita yun. Mura ba gisugnuran ba, nga, sa panahon ni Jesus, iyang gihigugma ang mga babaeg bata. Gisabak niya ang mga bata. Unsa pa, ang mga babae, kasi sabi ninyo, usas, pipilas mga best friends ni Jesus, mga babae. Kisman, kung igso ni Lazaro ba? No. Si Maria o si Marta. Close friends na. Muabot gani si Jesus anang ilang lugar, mupuyo yun si Jesus kadyot. Mukaon o makikabi. Anit, wala na sa ilang kultura na ang babae ingunang iparihag level sa lalaki. Pero dito, ngunang kabantay mo sa Bible, gi-include yung tanan, bisan ang kahugaw sa sitwasyon. Sa ka-discriminating sa katilingban, gi-appeal yun, gipa-appeal yun, gitugutan yun sa Diyos, kaya ipasulat na tanan, sige, para ipakita, mutimaw ang Diyos. Ang kamaayo sa Diyos, na God embraces everything, everyone. Diba? Kaya kung puros na po din doon, why challenge? Diba? The more ni mo ipakita ang ka-negative sa katilingban, na di agad mo makita nga, wag yung ga-dictate ang Diyos. Kaya kung ako pa'y Diyos, kung ngayon yung gikus kasulat, ay, Matiyo, kuhaan ang, kuan, kanang ay walay labot ang mga babae bata, kay maulaw ta. Abi pa lang, kuan, dili, isulat na tanan, pero mukwas o mugawas yun ang kamaayos sa Diyos. The more nga mudagan ang negatibo, the more nga mas mutumaw ang kamaayos sa Diyos. Kuan na to, no? Mindot, no? Dari, kato bang pag-ingon ni Kristo dito sa iyang inahan, dari nga, in babae sa to pa prestigious to kay wa man tay labot ang babae pero iyang gisampit iyang inahan ba babae kana no prestigious kana na so prestigious nga to kay oh nindot kana kay di ko kasampiton sa ana kay labot oh ako kay labot sa kadiha oh pagtawag nimo
babae. Oh, babae. Sa to pa sa ilang kultura, kuan gito? Kanang bro prestigious kito nga pagkabi-abi sa usaka. Babae ba? Yun lang din ag mga musup, mga kontrabida din nga wala itahod ang Ginoo. Hindi yan na ito makita na. Tunay sa lagi, ang kaning number 2. When was it written aron masabta nimo unsay kultura sa ano so balik ko lang ko ang tulo ha kun mo interpret gani tag Bible ayaw pataka ila ilaha sa gasulat mo ni number 1 who wrote the Bible so was maila nimo ang gasulat imo pong ila ilahon unsay style niya kay wa man nagbut ang Dios di ba mo nigingon ako gani ha wala nagdiktar ang Dios gipagamit gyud ang style sa gasulat so si Juan ako sa style. Si Lunilo Dagpin, ang ako ko style. So, girespetaran sa Dios. Oh, ikaduha. When kanusa gisulat. So aron makita, ah, muni kultura sa una. Muni kultura sa una. Ikatulo, what was the situation that time? O sa sitwasyon aron makita, ah, mauday ni kahimtang nga giluto sila. Motong si Juan ni gamit yun sa mga demon, yun sa mga mga ulo, pito kabuok, para ipakita nga ang atong kaaway mangtas yun. Atong kaaway mangtas yun. Mangtas to kaaway. Ipakita yun eh. Kaya kung mayroon na pagkag, listen po, dala ka mo, mayroon ko nga, ang atong kaaway mangtas, period. Uy, lami. Ako, kung ako'y scriptwriter, mayroon ko nga, himuwi dia, dragon nga pitoy ulo. Para, i-exaggerate gud ba nga atong kontra mangtas gud. Di ba? So I hope mga igsuon makahilabi na kamo nga naminaw. Usba na. Wala na mo ha, nakasabot na mo nganong ang 666 ayaw ipasangil sa mga tao karong panahon na kay human na to, nilabay na to, usarot to ka tao, wala na to. Nindot. Salamat. Salamat kay Pads.